Nagtrabaho gihapon ka bisag gabii nang dako. Kinahanglan man gud namong humanon ang program sa computer nga among gihimo. Duna man ko'y moabot nga manager sa usa ka dakong kumpanya ugma. Pasensya nga nakamata ka. Naghulat gyud ko nimo, pero nakatulog lang ko. Unya, kumusta ka naman human sa imong usa ka bulan pagtrabaho? Maayo ra man. Di sama sa imong gidahom, no? Unya, nganong di ka na lang muundang? Diri na lang katrabaho namo ni Papa. Daghan mig trabaho. Ug di ka na kinahanglan mo-apply pa. Di ko, salamat na lang. Time para gud. Di man ka masaktan. Mura magwa kay ganang mo trabaho uban namo. Trabaho ka sa tibok adlaw uban sa mga badlungong batan-on nga pwede ra man unta kang motrabaho sa atong kaugalingong negosyo. Ug mas dako pa gyud kag sweldo. Nahibaw ba diay ka kung pila akong sweldo? Nganong ganahan man gyud kang motrabaho didto, be? Duna kay naik kang babae didto, no? Unsa man gyud gipakaon ni anang badlungong ani mo, ha? Paminaw na ko day. Nangita gyud na siya problema. Tanawa niya. Masugamak na gyud na siya sa kadaot. Ug mandahi gyud kaniya. Anong nasukok man ka kayo kag Al? Wa gyud ko makasabot ninyo. Unsa man mong duha? Suod kayo mi ni Al. 5 anyos pa mi, amigo na mi. Sultihan di ka nga wa gyud ko mobilib anang Al. Si Al, bautismado. Ug nahibaw ko, nga dugay ka nang nasina niya. Naunsa ka? Ako? Nasina niya? Ug unsa man kuno'y akong kasinahan niya, be? Maldito kay na siya. Gusto lang ni Al nga mag-enjoy sa kinabuhi. Ug nasina ka, kay dali siya makitag higala. Ang maigsuon, gusto niya kaniadto. Karon, lain nagpagtagad ang ubang maigsuon niya tungod kay gidaot man siya sa maigsuon nga sama nimo. Sa ato pa di ay ang mga igsuon, wa makaangay nako. Di ganahan ang mga igsuon nimo kay laay kang ikauban. Seryoso kay ka. Manghukom ka dayon og tao. Mura kog imong gihigta sa liog. Ug naghulat lang makahimo kog sayop. Pataka man lang ka. Di ko ingon niya na. Wa ka makailan ako. Dugay na di kang giagwanta. Magpunay na lang kog panalipon nimo aron di ka madisiplina. Mao ba? Ikaw diay ang akong manluluwas. Ug samtang naningkamot ko sa paglakaw sa higdin nga dalan, ikaw nagpunay pag-ako aron ingnong si kinsa. Ug mao pud na imong gikasinahan ako. Unsa ka? Ah, maunay imong problema. Nasina ka nako kay nagkinaugalingon naman ko. Nahadlok ka nga madala ko sa kalibutan. Nahadlok ka nga basig makakita og kaayuhan. Ug sa tinuod lang, gusto pud ka nga makakita og kaayuhan. Imo lang kong bugal-bugalan nga gusto man lang kong mutabang nimo. Kay kinsa may nagsuko nimo sa pagbantay nako? Wa man ka sukuha. Binuang na. Unya, anong suko man ka nako, be? Wa ko masuko nimo. Nalangganit ta ana. Klaro kayo nga nasuko ka nako. Imo lang kong hukman kanunay. Nahibaw ka ba kung unsay akong gustong buhaton sa akong kinabuhi? Sultihan ni ka. Gusto kong mutuman sa kabubuton sa Dios. Ay, nagalit ang patuuha, ana. Ug gusto ko nga mubuhat kag matarong. Ikaw, nabala ka na ako? Di ko mutuon nimo. Akong giingnan si Papa nga kung magpakalibutanon ka, wa kay laing mabasol kun dili ang imong kaugalingon. Dugay na kang nangandoy ana. Di ko makapugong nimo. Bisan si Papa di makapugong nimo. Ug nahibaw ka ba? Si Jehovah di mo pugong nimo kay imo ka ng desisyon. Oh, naaraman lagi na. Ako bita ang desisyon. Ug ikaw ug kanang imong tabulan ug way hinungdang amigo mahitumpawak gyud sa kadaot ug way mutabang ninyo. Unya, unsa na lang kay inyong buhaton? Sultihan ti ka. Way daotang mahitabo nako ug sa akong way hinungdang amigo. Nahibalo mi sa among gibuhat. Mabuhi ra mi. Mao ba? Dahan na. Oh, niya. Niya. Dada na. Agpasa ng imong gipangandoy. Unsa ni? Imong ATM nga imong gihinay-hinayang kuha. Warta ni nako. Wa kay labot ini. Warta na ni Papa. Siya'y nagdedikta. deposito ana sa daghan ng tuig aron imong magamit sa pag-pioneer. Giunsa nimo ning akong ATM? Napunita na nako dito sa banyo. Ah, nahulog tingali ni. Apan wa kilabot mo saan ako na akong kwarta? Sa diha, kapoy na ko. Sayo pa kong mataugma kay mga mas kong trabaho. Kay ikaw ra ba diay mga mas trabaho? Di ay, kanang maghimog mapintas ng mga video game. Ayaw na ganit ta ana. May pag matuog na lang ko. Unsa man kang igsoon ka? Ug unsa may imong sunod nga buhaton ako, Aber? Imo kong dadon sa gawas ug patyon? Kain yung kang dako.